Gisugat sa mga tagumenyo ang bagong tuig sa usa ka mabulukon nga pyrotechnic display sa New City Hall grounds sa Tagum City. Ani report ni Kent Abrigana. Mihayag ang kalangitan sa Tagum City sa Davao del Norte. Pinaagi sa mabulukon nga grand fireworks display nga gipaygayon sa New City Hall grounds ni adtong pagsugat sa bagong tuig. Libuan ka mga tawo ang mitambong kinsa duna sa mga kaugalingong gamit aron magsaba-saba sama sa turotot. Ginalao man akong tanang positivity sa among kinabuhi. Of course. Malaumo usab ang Tagum City LGU nga magpadayon na ang pagluag sa restriction karong 2023. Hopefully unta nga ma-back to normal na para daghan na pod ang makatrabaho, back to business na pod. Samtang, pipila ka oras una ang pagsulod sa bagong tuig. Nangandam na ang mga residente sa Barangay Apukon alang sa ilang medianoche. Sama ni Patrick Lomotos nga naglitsyon gayud. Amo apong kuan sa bali pasalamat sa katuigan nga niabot og karon. Hilabi pa sa sunod nga tuig. Happy New Year! Midag sa usab ang mga tagumenyo sa Rotary Park Barangay Poblasyon. Duha ka oras una ang bagong tuig aron mamalit og pabuto. Kiniuman nga bagsak presyo na ang mga baligyang pabuto. Busa, gipay muslang gyud kini ni Arthur aron makabarato. Kung magpalit ka og kanang sayo-sayo pa kay murag mahal pa man gud sila nya karon kay kanang pahurot naman nilang display sir ba. Gigalipay sab sa mga manindahay ang pagdagsa sa mga mamalitay og pabuto. Mahal ang pabuto sa unsa man kusog yun ang pabuto kay diri sa Tagum walay lami atong Pasko ug New Year kung walay paputok. Apan una ang pagsugat sa bagong tuig, midagsa ang mga manimbahay sa Christ the King Cathedral aron motambong sa misa. Gipadayag usab sa mga deboto ang ilang pasalamat sa tuig 2022. Pasalamatan gyud ang kinabuhi nga gi-extend sa Ginoo sa ato ang tanan no. Blessing ni Lord sa 2022 sa mua si Baby Ashley. Mensahe sa pagpasalamat sa Ginoo ug pagpalikon sa pagtuo ang atod nga mensahe ni Father Ian Pilius sa iyang misa karong bagong tuig. We do not know what the future holds, no? But we do know who holds the future for us, and that is the Lord. No? Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako, si Kent Abrigana. Para sa One Mindanao